Pinagisay mong ngalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, karunong ka walay katapos. Mayong gabi mga igsoon. Start na sa live igsoon. Sa iyo ko kay nami lakaw sa iyo ugma, no? Kabalo naman mo ugma na ako schedule sa speaker ko ugma sa youth camp. Mauna nga sa iyo ko ron kay alas 6 pa daw may manggikan ugma. Nya mag-prepare pa po ko. So, igsoon pwede na ta mag-start og share. I-mention yung mga friends and loved ones, and pag-start na og type at followers at highlights at everyone para makabantay sila. Wa nila kabantay. Start na ta. Kay dili ini usual nga kuan ako. Okay? So ako sa i-share igsoon. $45 viewers, 46, shout out. Okay, done sharing mga igsoon. Mabungaong kagabhion mga igsoon. Mag-live na ta. Matingala mo nga sayo kuning live ron igsoon. Sayo atong live tungod kay wala pa mi na ni hapon. Sayo ta mangaon sa pulong sa Ginoo tungod kay mag-prepare mi karon letter kay ugma na ako'y lakaw. Actually dili na gali unta ko mag-live karon kay mag-andam ko ba, pero di ko mag-live karon ugma, di mo ko ka-live kay adto mamig isla 2 days mi didto igsoon, no? Adto mi sa isla sa sige tawagan isla ha. Pitugo mini sa una, ari Bohol. Karon gitawag ni siya og CPG or Carlos P. Garcia. Mao man na siya, no? Na youth camp ug maigsoon niya. Speaker ko sa 2 successive nights, no? Sa tomorrow night and of course sunod pa gyud nga gabi. Speaker ko nila igsoon niya. Mao na nga bingawon ko ninyo kay di man ko ka-live ana. No? So siguro mag-reels na ko na dito. Okay? So mao na nga kung dili ko mag-live ron, dugay pa ko kita ninyo, no? So, 2 days man, no? So, but of course, grateful ko ni Lord for that opportunity nga makashare ko sa mga batan noon, no? Mauna nga karon ni sayo ko live kay after ni mag-prepare ko mangaon ana, andamon para ugma ba, no? Kay sayo daw mi mugikan around 6 AM, no? So, again, mabungahong kagabion mga igsoon. This time shout out 173 viewers. Ang uban wala pa pakabantay. Again, I remember last night ning reach ta sa 800 viewers. Paspas kay siya ba, no?
So, anyway, before we proceed, akong i-shoutout ato ang mga subscribers. Thank you so much. Mga new subscribers, salamat kayo. Mga followers, shoutout 107,000 followers. And then, happy na ta 108. So, shoutout sa tanan nga mga followers. And, of course, welcome sa tong new followers. Ako lang ipasabot no sa tanang followers nga walay debate dire, no? So dili ta maglalis sa mga unsa mga comment kay pasensya na gyud mga igsoon kung nakoy makit-an nga murag bikil gali i-block dayon ako kay di ko gusto samok bitaw. Ay uban nga mo tira og doktrina nya. Nasa mga followers na to uban nga mura bitaw maglalis dili mo kumangay na. Why? Because for me, this page I promote peace, love unya. Kana bitawng kalipay, no, gugma, kalinaw. Mao na akong gusto igsoon, no? So again, welcome mga new followers, new subscribers. Salamat day kayo sa mga nag-send og stars, no? Daghan ang tanan ko unsaon pag-send og star o unsaon pag-subscribe, wala ko kay balo na. Why? Because ang akong purpose magyud ani tumong og tuyo nganong nag-live ko, mag-live ko, permi is for salvation, no? To deliver the message of hope. Ana ra gud nga katong naay mga walay paglaom makabaton og paglaom ana ra man ano kay maom gyud ang kamatuoran maghatag kagawasan. Mao ni akong gibuhat ron. Kung unsa akong nasinati igsoon nga gihimo nga milagro sa Ginoo sa akong kinabuhi, ako sa ni share. Amen. Kay mas effective man siya nga nasinati bitaw gyud nimo igsoon kaysa magsige ra kag yaw-yaw nya wala nimo nasinati igsoon. Okay? So again, mabungahong kagabhion. Kumusta ang iyong adlaw diha? Kanunay ako ampo igsoon nga kamo tanan diha mga viewers, mga followers naa sa mayong kahimtang, mayong panglawas unya i-provide ni Lord ang kusog bitaw kaninyo labi na mga naay nag-struggle diha naglibog tagaan mo kaalam sa Ginoo, no, tagaan mo kusog sa Ginoo, labaw sa tanan uhaw mo kanunay sa presensya sa Ginoo. Amen. So mayong gabi ibay ayos kayo imong pulong makagaan bitaw og pangunahuna. Salamat sad kayo Brad Christian Anthony. Actually daghan mo nag-ingon ana. So ako lang i-share ang pulong sa Ginoo makapagaan sa tinuod, no, makapakalma na to nata sa mga struggle pagsulay kalibog mura bitaw og nay something nay talagsaon nga kalinaw atong matagamtaman sa dihang mamati ta sa pulong sa Ginoo. Kay tagsara ni kasagaran mga isgutan binuang binastos mga isyu nga dili maayo, no, mao na nga akong gining gi-grab nga opportunity so every time nga nakoy opportunity nga pwede ko makashare sa pulong sa Ginoo ako gyud naghimuon kay ganahan ko nga kana bitawng matagamtaman na tong kalinaw, no, paglaom ana man na siya ana man na nato makaplagan sa pulong sa Ginoo. Brad BE may gabi sad Brad sa mao na to atong kuano basta mao na to Brad kupot lang ta di tambuhi sa Ginoo kay delikadong makabuhi ta sa Ginoo na piti gyud ang mga kuan man, no, pero si Lord na aman dili ta tugutan sa Ginoo og mga trials po, no. Ako na ay mga pagsulay nga nasinati nako pero makaya ra kay si Lord malamo na. Our God is of course He's the God of wisdom. He never allows challenge or trials nga mas bugat pa sa tong makaya. Naagi na siya kanunay. Amen? Okay? So, akong i-shoutout karon tanang mga OFW in different countries around the world, around the globe. Shoutout no, mga seaman. And then, ang atuas ang mga higala, kaigsuunan, nga naka-PR na permanent resident na yun na igsoon. Shoutout. Salamat sa inyong higayon. Kanunay mong nagtanaw, naminaw. Okay? Puro lagi ni dumanon imong gimension, Brad. Pariha lagi tag-apelido, kaliwat rata, no? Bitaw, shout out brother or igagaw siya, no? Kaliwat parente. Sayang nga na ni. Naptalin Cuevas Dumanon the second. Okay. So, yes, akong gi-shout out ng mga OFW, and then this time sa makanunay so akong gi-shout out ang tanang Pineristo sa lain-laing mga prisuhan, BGMPs, okay? Shout out nako ang tanang mga jail officer, mga warden, no? Unya, of course, akong gi-shout out ato ang mga higala nga mga military nasa Philippine Army, shout out. Actually, again, gusto na ko ipahibalo sa kadaghanan nga
daghan nag-message na ko nga mga military. Ang uban nagpa-advise, nagpa-ampo niya. Basta nagpa-counsel ba, no? So mao na nga shout out na ko, no? Kanunay daw sila silent followers daw sila and silent viewers, nagpahipi lang ba, no? So again, shout out sa atong mga higala, mga kaigsuonan nga nasa Philippine Army. Shout out sa nako igsuon ang kanunay, ang mga kapulisan sa bisan asang dapit. Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out Camp Osmeña, Cebu. Shout out Sir Rudy Abergonzado nga nagtanaw karon kung amigong pulis nga nasign sa Davao International Airport. And shout out sa tanang mga kapulisan diri sa Bohol, sa MUA. Shout out sa Tagbilaran City Barracks, okay? Tanan nga mga police station sa Bohol, daghan kay mo mga sir, mga brad, mga ma'am, pertijon mong daghan na. No, so dili muna ako tagsa-tagsaon kay base na ako'y masipyat usaba, no? So akong gi-shout out tanang mga hipe lang, no? Ang mga hipe kay maura man ni ako mga kaila, gamay naman sila. Una sa Loon si Major Ray Olar, sakto ba ko? Mao man ay giingon sa akong amigo nga hipe nga Major man daw. And then of course si Police Captain amo adire Sir Eliasar Milumida, Police Captain Albert Sator, brad nako nasa SEA Skiptron in Arms. Police Captain Brad Am, Sir Miloria, Police Captain Abay Onyot Introliso nga isog sad kayo. Mubarog sa kamatuoran mo expose, no? Nagsuling ni sila ronamo sa akong prayer by. And of course, Police Captain, akong classmate Jasper Reyes. And akong classmate sad during my criminology days, Police Captain Renan Romulo. Okay? So, shout out ninyong tanan mga sir namo sa akong prayer. Shout out sa tanang mga PCR nga mga kapulisan. Okay? So, nakuman naman siguro tag-shout out ya, basa tagamay rin eh. Okay? So, unsay relihiyon ni mo, sir? Adili na ako na itubagon, Brad, kay, as what I have said, di ko gusto nga na in relihiyon ma-involve ba ni. But it doesn't mean nga kolorom sad ko, nga natay sec registration, igso nata. Randy Comendador, good evening, Pastor. Shout out ko sa Buwangan Clarin, Pastor, from Kuwait. God bless you always. So, akong gi-shout out karon bi ang Buwangan Clarin daw. Na ako'y kaila dia daghan igsoon. Nagali ko'y na mentor-mentoran dia katong gikag prisuhan si Brad Aying. Okay, nga nagsimba na karon ilang pastor Lanoy. Assembly of God Buwangan. Again, shout out si Igsoong Randy Comendador nga nagtan-aw sa Kuwait. Shout out daw mga taga Buwangan. Okay? So mag-start na ka tayo no pray kay mas aron sayo bitaw ta niya makares ko sayo kay may mata niya layo-layo na akong biyahion mag-drive ko ugma igsoon, no? So paluyuhi lang sa kong pagampo dili kay ako resig ampo ninyo. Ako sir nangita sad ko sa kamatuoran asa ko dapat musulod. I-PM ko igsoon. Actually, sinsya na mo, no? Daghan kay ko mga message dia nga pending. Wala na ako ma-reply pa kay tungod sa kadaghan ba. Pero mangita naray panahon igsoon kay busy jud kay ko, no? Dili man pod ingon nga ang ako ang gisigig tan-aw ang Facebook ra. Daghan ba yan ako responsibilidad labi na nagtrabaho diri sa church karon nag tiles ba sa tuang pulpit unya. Ako ko'y pamilya, ako'y anak, akong ihatod sa school. So, nay mga bulhaton bitaw mga lain-lain nga responsibilidad na ako igsoon. Mao na nga usay dili ko ka reply. So ayo mo kalain, no? Dili ko kakuan ba response sa inyong message dayon, no? Pero maningkamot ko, no? Imagine ba yan ninyo niyo 107,000 sakto ba na 107,000 followers ta nya. What if mag-message ng usa ka libo na ko, di ko kuha na, no? Amping sa imo biyahe ugma, brother. God bless. Salamat kay brother. Sa igsuon day sister Nineta Luna. Okay? So let's pray. Okay? Atong i-welcome ang presence ni Lord unya mangayo taggiya niya aron masabtan ginatong maayo ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Amen. So let's pray. Pasensya na nga dili kay ko shout out sa natong tanan, no? Kay dili sad ko ingon nga muhatag og taas kay higayon sa shout out on kay mag-prepare pa mi igsoon, no? Mao nang sayuta nag-live. Okay, let's pray. Father in heaven, sa makausap pa Lord God, nagaduol kami diha sa imong balaang presensya, sa imong trono Ginoo, ban sa kasing-kasing mapainobsanon Ginoo, among giila ang imong pagkabalaan, among giila imong pagka-Dios Lord God.
Ikaw ang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Perpekto ka nga Dios, ug ang imong pulong nga mong isgutan karon balaan kini kaayo. So Lord, before we proceed, unas tanan Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing. Hinlui mi, himo aming angayan, himo aming takos, Lord God, nga mamati, mamalandong sa imong pulong. Samtang mamati kami sa imong pulong, tagay usab kami kasing-kasing madinawaton. Kasing-kasing nga willing mudawat og tambag, counsel, correction, labaw sa tanan. Willing sad mo sunod sa imong mga pulong, Lord God. Tagay kami kaalam nga langit nun, Ginoo, aron among matugkad, masabtan imong pulong. Tagay kalinaw among unahuna og pagbati aron makafocus kami sa pagpamati sa imong pulong. And right now, Lord God, among gideklarar ang kadaugan daan. I rebuke, I cancel every spirit of destruction in Jesus' name. Thank you for the victory, Lord God. And I pray to all of the viewers right now, kutob sa makakita, makadungog, makatanaw, maabtan ani nga live, Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong hikap, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo among masinati niining kagabhion, Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo, malate, Lord God, mamuhat usab ka, ipabati imong gahom, Ginoo. Lord, again, panalangini tanang viewers karon. Nabiling panahon among itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Oh, wait sa alright. Kay nagpa-electric pan ba? Okay, so before we proceed, Ikson, I just want to remind everyone nga i-mention yung mga higala, Ikson. Labi na namoy nahibawo ang mga higala nga nag-struggle. Taon ay problema ba, no? So i-mention, Ikson, kay basin kani nga mensahe makahatag ni kusog nila or paglaom. Atong topic karon, Ikson, is about kana bitawng mga panghitabo sa itong kinabuhi nga dili ta kadawat bitaw nga mahitabo na to. Mga panghitabo sa itong kinabuhi nga siguro maglibog ta, masakitan ta, pero sa luyo niya ng tanan, naday katuyuan, na plano si Lord. Okay? Kay si Lord hilig og ingana. Si Lord mo mga Ikson, hilig kay mga kuan ba murag na siya buhaton sa itong kinabuhi nga usahay di ta kasabot bitaw, pero at the end of the day, sooner or later, ma-realize na to nga para des kaayuhan na to, para mo mature pag ito spiritually, para mas mulaw man itong pagtuo sa Ginoo. Nga na si Lord, Ikso, no? Di na ito masabtan. Why? Because according to His word in Isaiah, the book of Isaiah, His ways are higher than our ways, no? His thoughts is deeper, mas lawom, no? Sa kaysa ito ang pangunahuna. Yang iyang pamaagi, mas habog, mas taas. Mauna, of course, because He is the God of wisdom. So, kita kay tao ra manguta, dili na to matugkad bitaw, masukod ang kaalam sa Ginoo. Mauna tong topic karon, no? Again, kung naamoy mga friends and loved ones, kabalo mo nga nag-struggle sila karon silang sitwasyon, pwede ninyo i-mention ani Igsoon para ma-bless pud sila, para makabaton sila. Yes, paglaom, nya ma-comfort sila Igsoon. Amen. So, let's proceed. Let's start. Magdali ta. Pamalandungan na to ang pulong sa Ginoo nga na makita sa Juan 3C City. Bubo rin eh. Shout out 400 plus viewers. Okay? So again, Juan Kapitulo 3C, versikulo City, nagingon ang balaang kasulatan. Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat. Apan makasabot karaon niya. Okay? Again, akong balikon, Ikson, matod pa ni Jesus, nani siya sa Juan 3C City, nagingon diri. Si Jesus mitubag, ni Pedro ne, kay mao ni Pedro, no? Dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, no? Apan makasabot ra ka unya. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, before na ako ni siya expound, ako na yung shout out akong brad, si Renz, o si Brad Winston Lee. Okay? Again, this evening, Igsoon, tonight, gi-remind ta sa pulong sa Ginoo ba nga ingon siya diri, Igsoon, nga actually kaning gibasa na to karon, ibet ni Jesus og sa mga disciple katong ni Pedro, kay ngano man ani man siya, Igsoon, si Pedro, si Jesus ani, Igsoon, naghinlo sa mga tiil sa mga disciple niya. Si Pedro kay wa kasabot ba, no? Ingon si Pedro nga, dili ko magpa-kuan. Unsa man no? Dili ko ka-relate ani, di ko magpa-hugas sa akong paa, sa akong tiil.
Yung mga si Jesus, akong pasahon niya ang whole ko ano niya. John 13:7. Adre. Si Pedro mingon, dili gayud ako magpahugas, no? Sa akong mga tiil. Nya ang gitubag ni Jesus mao ni. Wait sa. Ang gitubag ni Jesus. Apan Jesus mitubag kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako. Sa 9 ningingon si Pedro, kung mao kana Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kun dili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. So, nga na bitaw. So, ako nakita diri igsoon na pamalandungan nga usahay di ay si Lord. Na siya'y buhaton sa itong kinabuhi nga. Nabitaw, dili ta kasabot, no? Sometimes na siya'y i-allow, na siya'y buhaton nga, nabitaw mo na maglibog. Nga nung man si Pedro nalibog nga nung hinluan man atong tiil, no? Something nga na ba? Mauto nga si Pedro wa kasabot ang tubag ni Lord sa karon dili pa ka kasabot apan puhon unya masabtan ra nimo Pedro. Okay? So mao na igsoon. So ako na pamalandungan mga igsoon nga based sa akong kasinatian ba nga ingani gyud si Lord mao ni natural ni Lord, no? Nga normal rin sa Ginoo nga na siya buhaton sa itong kinabuhi nga itugot maglibog ta kay ngano man ni ano Lord, nga nung imo man gitugot nga kay balo man ka Lord nga mura siya makadaot. Okay? Wait sa mga igsoon. Okay? Okay, again. Usahay mga igsoon ay pangitabo sa kinabuhi nga kana bitawng makapangutana ta sa Ginoo nga Lord, nga nung gi-allow ni nimo. Lord, nga nung imo ning gitugutan, nga nung nahitabo ni Ginoo nga naninuod man ko sa pagpangalagad nimo. Faithful man ko nimo, nya mauni mao na daghan ka ba Lord ngano man ngano. So daghang mga questions igsoon. Why? Because dili nato matugkad, dili nato masabtan ang iyang gibuhat sa tong kinabuhi. So normal na sa igsoon. So naa day nga na. Pero unsay ingon ni Jesus igsoon? Ingon siya diri oh. Love. Gayar kog tubig love. Ingon siya diri. Si Jesus mitubag. Dili ka pa karon makasabot. Na word nga dili ka pa karon. So sometimes pangitabo sa itong kinabuhi igsoon nga kana bitang at this time, at this moment, dili pa nato makuha ang mensahe ni Lord. Kay ngano man labi na kung ang nahitabo ibutang ta lang og sakit siya. Ang nahitabo ibutang ta lang og kana bitang grabing disappointment nimo. Di nyo kakasabot na. Why? Because kasagaran nagtanaw ta sa sitwasyon. Kasagaran, dara. Okay, thank you. Kasagaran igsoon nagtanaw ta sa kanabitong nagpalibot no circumstances, nagtanaw ta, naminaw ta sa mga istorya nga sakit kaayo di kita kasabot. Pero usahay maka-question ta nganong gitugot sa Ginoo, di ba? Kasuway mo kana ako how many times igsoon. Bag-o pa ko sa Ginoo igsoon, sige ko kasinati ana. Sige ko question, Lord ngano man eh? Nganong imo man gitugot kay tabo sakit kay Ginoo. Kay bawo na ka Lord God. Ning biya ako sa kung pagka-adik-adik, ning biya ako sa shabu, sigarilyo, inom, rugby, marijuana, bulkasil, barnis, sabay uban da, pintura, gasolina. No, ning biya ko. Wait. Ay, distra. No? Tanang mga makadaot, makabuang igsoon. Gibiyaan ako. But then, bisag gibiyaan na akong kangit-ngit namay na itabo nga dili maayo nako. No? Nay mga pangitabo nga kana bitang for me it is unfavorable ko dili ko gusto ani Ginoo, di ko moangay ani, no? Pero abi yung maigso ni ana dahil si Lord normal na niya. Hilig siya mubuhat og mga say tawag na mga mutugot ba og mga sitwasyon nga bitaw mura og murag maglibog bitaw. Nga na normal rin na sa Ginoo igsoon, no? Normal ra na ni Lord nga usahay na siya buhato nato nga dili niya masabtan. Parang Pedro, wala siya kasabot. Pero ningingon si Lord, Pedro, karon dili pa ka kasabot. Karon dili pa ka kasabot ana siya. Apan sa unahan, masabtan ra nimo ang maayong katuyuan. Amen? Because the truth is this, walay gitugot si Lord. Si Lord walay itugot sa itong kinabuhi igsoon nga walay kaayuhan sa unahan. No? Walay itugot si Lord igsoon nga makadaot.
Sometimes sometimes ang blessing, ang breakthrough, mag-disguise siya as pain, as disappointment. But behind anang tanan, na ay nagpahipi, nga talagsaon, nga grasya, na ay pabor, na ay opportunity, or let's say, na ay talagsaon nga panalangin, nga giandam sa Ginoo para nato. No? Ana na si Lord Iksono, di kakasabot. Now, pareha ko na ako, example, pero wait since distraction, ganing kuhan ba? Ay, praise God, hallelujah. Okay, pareha na ako, Ikson, tagahanda mo example. At first, katong nag-struggle bitaw ko sa kong kinabuhi before, nga napakos kangit-ngit. Adik-adik pa ko, sige pa kong suyo, kong shabu, Ikson. Basta, barong-bado ko, hugaw kayo kinabuhi sa una. Wow, kasabot. Mamita tong, tungod kay wa ko kasabot sa purpose ni Lord kung kinabuhi. 3 times nag-attempt kong suicide. Nga man, naglibog ko. Puya ni nga niya, una-una na ko. Mauni akong purpose nga matao ko, badlungon, adik-adik, no? Akong mami naghilak na nana, ako na po'y nakaingon, no? Ako na po'y nakaingon, gitake akong mama kay badlungon kay ko. Moto nga wa ko kasabot sa kinabuhi igsoon. Naglibog ko, no? Naglibog ko ano man na, and then basta, bati kayo. Wa ko moangay. Pero, sooner or later, na-realize na ko nga, kung wala pa ko nakasinati o adik-adik, wa pa ko nakasinati igsoon nga nakabuntis o mga babae, wa pa ko kasinati igsoon nga nakasuyop o rugby, bulkasil, gasolina, barnes, marijuana, sirap, sigarilyo, inom, shabu, nakasinati na ko og namaligya kadiyot, no? Kung wala pa na ako nasinati, na-realize na ko now, sa dihang ning nagpagamit na ko sa Ginoo nga, dili ko mahimong epektibo mugiya sa mga kriminal. Dili ko epektibo nga mugiya sa mga adik-adik. Nga naman, kung wa ko makasinati. Kaya kung wa ko kasinati, wa ko ikasulti. Amen? Kuha ninyo. So, naay purpose. Okay? At first lagi, as what I have said, dili na kasabot. Pero walay gitugot si Lord nga dili makaayo. Amen? Mag-disguise na sakit kayo. Kapila na ko, no? Kapoy kayo kung ginabuhi, grabe. Na mga times, igsuon nga, basta, struggle kay ko niya, wa ko kahibaw ba, usay, kuha kong blade niya, akong ihiwa-hiwaon, ning akong gamay, bitaw, akong diri sa, may, singa na nila, palapa dapit, kay gusto na ko, samad-samaran, kay, magpurma-purma ko, kanang letter, basta, galibog ko kung kinabuhi, kaya naman, wa ko kasabot nga naman, nga dautan ko. Kung ang Ginoo maayo pa nga Dios, nganong maghimo siyang tao nga adik-adik parehan ako, murag akong giblame bitaw si Lord, pero abi ng mga igsoon, letter nga ning pareha karon nag-enjoy na ko sa ministry. Sometimes mamalandong ko sa kaayo sa Ginoo ba, mungana ako. Brighta jud ka Lord, no? Grabe ka kawise nga numan. Kay imo ditong gi-allow to nga maingato ko adik-adik, ngagi ko basta na ako'y dagang mga ngit-ngit nga kagahapon, mga ngilan, makauulaw nga kasinatian. Nga naman, kay gitugot sa Ginoo igsoon. Nga naman. Kaya ron magamit din ako karon, no? Kaya di ko epektibo karon kanong kabantay mo karon igsoon, kanong daghang mga kriminal. Yes, nahimo kong epektibo ron nga mugiya sa mga na-depress, mugiya sa mga adik-adik, mga hitman, mga drug pusher. Nga naman, kaya nasinati na ko. Makarelate ko nila. That is why, mauna akong isulti yung igsoon. Wala ko kay balo sa inyong sitwasyon karon. Wala ko kay bawag unsa inyong gipasan, inyong struggle. Wala ko kay bawag unsa inyong problema, gidaladala karon nga naglibog mo. Wala mo kay bawag unsay buhaton. But igsoon, have faith, cheer up. Mauna akong ikasulti yung igsoon. Si Lord na ay katuyuan. Sa karon igsoon, ang mga nahitabo nimo, dili pa na nimo masabtan. But eventually, sooner or later, ma-realize nimo nga makaayo di ay. Di ba siya gingon sa ni Pablo sa Romans 8:28? Tanang butang, tanang panghitabo, na ay katuyuan ang Ginoo. Amen? Ako, Rickson, wa ko kadawat sa unang nung adik-adik ko. Akong papa pastor, nagwali. No? Ilado kayo diri sa Bohol. Pero ako, yung anak, adik-adik, nagpakauaw niya. Usay, Bible study sila, igsoon, prayer meeting, mulabay ko nga sabog kayo, bundakan ako na sila. No? Salbahis kayo, way batasan, igsoon, ako pa ng batuon, magkalisod. Ingana lang ko kasalbahis. No? Yawa ko ganahis kung kinabuhi. There are so many times akong agtang, ipakong na ako sa ligi, magkadugo.
makabantay akong mami. Naunsa na imong agtang nga nagdugo man na ko napakong ko wala ko tuyuan nabangga ko. Pero akong gituyo kay struggle ko. Wa ko kasabot, di ko kadawat sa akong sitwasyon. Nga salbahis ko, adik-adik ko, bisyoso, barumbado. Pero later ako na-realize nga bisan igsoon ang imong kadautan, ang imuhang mga struggle before, mahimo siyang testimony. Ang imuhang mga kanabitang kadautan sa una, mahimo siyang testimony sa kadaugan. Nya maka-counsel ka, imo siyang magamit sa mga tao nga parihan imong sitwasyon. Mao na karon igsoon, daghan giniingon nga mao na karon daghan kay kog invitation, daghan. Mao bitaw sayo ta nag-live ron kay gi-invite ko ugma speaker ko sa youth camp. 2 days successive 2 nights, successive nights, igsoon, tomorrow night, and next nga gabi na po igsoon, speaker, gipon ko nila. Mo na, nganong ingana man na igsoon, tungod kay, na-effective ko karon nga instrument ni Lord para sa mga dautan. Kay nakasinati, man ko, na ako ikasulti, o magisot og shabu na, inom sigarilyo, tanan, babae, na ako ikasulti, diha kugikan. No? In other words, mga igsoon, no? Maunay na, ano nga, dili pa ta kasabot karon ay mga pangitabo usahay nga itugot ni Lord tong kinabuhi nga maglibog ta. Dili ta kadawat usahay. Grabing disappointment nato kay grabe atong effort nga gi-exert. Dako kay ta gasto. Grabe na tong review ni pasar ta pero wa ta ka pasar pag pang-apply. Wingon na akong ban, saon man akong lisensya. Pareha tong akong amigong pulis. Ana siya nga J. Jonel Abinido. Brad, long live kayo, no? So, mga mga igsoon nga, nako'y amigong polis. Katong kauban ako firing atong last Saturday. Saturday ba to? Yes. Ingon siya nga, Lord, unsaon man ni ana daw siya nga. Sayang yung lisensya ba, no? Wa na mao. Na siya yung lisensya kay criminology board passer man siya, pero ang iyang trabaho, di polis. Mao na nga, nag-ampo siya sa Ginoo, nagpuasa siya. 30 anyos na siya atong time igsoon. Pamahala na to nga panglasto niya nga pang-apply kay sige man siya kabagsak igsoon, no? Hingpasari nun siya. Nga nabi to igsoon, no? Nay mga pangitabo igsoon nga. Ako para nako sa akong kasinatian igsoon, nay mga pangitabo nga usay sakit kayo. Di ka kadawat pero ang tinuod na naay gibuhat si Lord. He is working. Di ba? Kadungog mo ng kanta nga, He works in ways we cannot see. Sometimes ang pagpanglihok sa Ginoo dili na to mabantayan, walay hint, dili na to makita, pero naa siya, He is working, He is moving. Amen. Dili lang ta kabantay, labi na nagsige tag-focus sa disappointment nato. Nag-focus ta sa pain pero wa ka kibaw nga naay gibuhat si Lord ana. Amen. As what I have said igsoon sa atong teksto karon, ingon si Jesus ni Pedro, sa karon dili pa nimo masabtan nganong ako ning gibuhat. Apan pohon, ma-realize na ni mo Pedro, makabalo ra ka. So si Lord igsoon, wala siya itugot. Wala siya kana bitang wala siya itugot nga pangitabo na to nga sakit kaayo nga walay pulos kung dili na purpose. Amen. Kung na igsoon nga dili ta ngayong mabalaka, no? We don't have, for me, authority to question God, to complain nga, Lord, why? Matinud-anon man ko nimo, Lord. Sakto man ko Ginoo mauni. Actually, Lord, ang bahin nimo, akong gibalik nimo, nagpagamit ko sa imong bulaton, pero nga, naagyod. Si Lord, igsoon, mauni natural ni Lord. Nga naa siya'y buhaton, gyud. Nga dili na to masabtan. Normal na niya, kaya nga naman, si Lord man, good, maalamon kayo. Diba? He is the God of wisdom, and then, ako na ning gibalik-balik nga according to His word in the book of Isaiah, His ways are higher than our ways. His thoughts is deeper, mas lawom ang ihang pangunahuna nato. Mao nang dili kita makatugkad sa plano sa Ginoo. Why? Because according to the word of God, wisdom in this world is foolishness to God. Di ba? Ingon ang pulong sa Ginoo. So, asa raman ang atong kaalam kumpara sa kaalam niya. Mao na igsoon sa akong giingon, dili ta makatugkad, makasabot. Pero painumduman ta mo igsoon, walay itugot ang Ginoo. Nga walay maayo nga benepisyo sa unahan. Walay itugot si Lord igsoon nga kana bitong makadaot. Once i-allow itugot ni Lord, this time maglibog pa ka, no? Di pa ka kasabot at first.
But eventually, sooner or later, ma-realize mo nga, mao din ni Lord, mao din ni Ginoo, grabe ka Ginoo. Because sometimes, based on my experience, si Lord, naingani siya nga natural ba? Naingani na siya normal nga buhaton, ingani. Sometimes si Lord, iyang kanang na siya itugot nga, kanabitang pangitabo nga, sakit kayo. Pero, ang tinuo di ay, mao ni Igsoon, sometimes His blessing, sometimes His promotion, sometimes His breakthrough disguises as pain first or as disappointment first. Usahay ang iyang panalangin mag-disguise as disappointment at first or pain. Sakit kayo. Pero di ay gi-prepare lang ka sa breakthrough. Gi-prepare lang ka kay naibuhaton si Lord nga mas maayo. Naibuhaton si Lord nga milagro. Naibuhaton si Lord igsuon nga kay bulungang butang sa imong kinabuhi. Pero at first, mag-disguise pa na siya og pain, disappointment, sakit kaayo, napalaw ka, na-failed ka, pero sa luyo di ay nanatanan ni igsuon. Ako mo na sinati igsuon, no? Kadaghan ko na sinati og ingana igsuon, pero naa di ay katuyuan, na ay maayo di nga may tabo nato sa unahan. Malaliti man igsuon, kita man good, ako ning ibalik-balik, no? Tao ra ta nga tong makita ang sinugdanan ra, pero dili na to makita ang unahan. Ang sinugdanan sa plano sa Ginoo kasagaran igsoon lisod, libog, sakit, di ta kasabot. Lami i-question, Lord, ngano man magkahilak pa ka. Ingana na usahay igsoon, no? Kay kabantay mo, no pain, no gain. Kuha ninyo na tinuod na ingana si Lord. Nganong niingon sa igsoon tanawa, kanila'y pamalandong iyo. Nganong ingon siya nga subay mo sa lisod nga dalan. Okay? Kay naadi ang kadaugan, naadi ang langit. Kabantay mo, kung inyo ng pamalandungan og ayo atong pamalandungan og palawman. Subay mo sa sigpit nga dalan. No, at first no? Ang panalangin sa Ginoo dili masayon sa ayon. Ang promotion, ang breakthrough ni Lord dili makuha sa sayon nga paagi. Ang langit nga ganti dili makuha na sa sayon. Mabilan ingon siya, kay ang gisubay sa kadaghanan halapan nga dalan, sayon, way bawal. Natanan kahilayan, tanan kabuang naa diha, lapan nga dalan pero kalaglagan. Pero kung gusto mo kamatuoran, kung gusto mo kadaugan, gusto mo makapuyo sa langit, subay sa lisod, kabantay mo, sigpit. In other words, lisod, sakit, dagag suffering. Amen? Daghan siya o gipas-an na to, bugat kayo, sige kadagma. Lisod gani. No? Lisod siya kayo, pero ang ending, wow, ang ending niya igsoon is, let's say, amazing. Amen? Ingana sa na, no? But at first, dili na to masabdan, Lord, nga no mang maglisod-lisod manggo? Diba? Ana, maging tao na, magkalisod-lisod, napata sa level 1, ubos ba? Kaya nga naman, sa diyang ipaangat natin ni Lord, i-bless natin ni Lord, matingatong uban, lo, ganun na ingana man na siya, diba? Ordinaryo, ultimo rawa man na grado? O man na kahuman, yan na ingana na lagi na ron, diba? At first, lisod. Kaya nga naman, aron makitaan sa imong silingan, kung unsa ka nag-struggle, unsa ka naglisod, unya, sa diyang ipaangat na ka sa Ginoo, makakita po sila kung giunsa ka pagpaangat sa Ginoo. Amen? Ingana si Lord Igsoon. Again, daghang pangitabo sa itong kinabuhi, nga usay, dili ta kadawat. Amen ba? Daghang pangitabo sa itong kinabuhi, nga masakitan tag maayo, dili ta katuo. Pero maunit man Igsoon. Pwede na di mahitabo. Pero gitugot lang na sa Ginoo. Na siya plano. Karon Igsoon, ayaw lang tugkara. Pasalamati lang si Lord. Usahay, malibog ta, mag-struggle, ma-depress ta, kay atong pugson og sabot. Pugson og tugkad, ang lisod kayo, nga di matugkad. Kay Ginoo, grabe. Malamon ba kay si Lord? No? So, di gali na mo masabtan, praise God lang, no? Salig lang sa Ginoo. Salig sa Ginoo, laom sa Ginoo. Kay wala siya itugot nga makadaot. So, maybe this time siguro nasakitan ka, Lord, kasakit, ani Ginoo, ako magtuo, ani. Si Lord, hilig na gana. Ako, how many times, Igsoon, before ko ning-reach, ani, before ko naabot, aning 12 years kapin sa ministry, before ko nakabaton og mga, let's say, before ko gipaangat ni Lord, gigamit ni Lord effectively, grabing mga luha ako nausik, Igsoon.
There are so many nights, magsigilan kong hilak sa Ginoo. Tuo, magdi ko mulihak mo hilak po. Sige kong hilak, Lord, ngano man eh. Okay, kanilaging bag-o pa taba. Sige pa kong question, Lord, ngano man eh. Pero later, na-realize na ko nga gi-mold ko ni Lord, gi-reshape ni Lord akong karakter, gi-position lang ko ni Lord ba sa promotion, sa blessing nga pinasahi. Amen? Kay mao ni akong gibalik-balik igsoon. Like what happened to Peter, ingon siya, Pedro, sa karon dili pa kakasabot. Pero pohon, makasabot ra ka Pedro nga kani akong gibuhat para sa kayuhan eh. Amen? So ingana na si Lord. So, this time, to all of the viewers right now, I really don't know what's your struggle, battles this time, unsa inyong gipas-an nga mga crosses, unsa inyong mga problema, pagsulay, unsa ang mga challenges ron nga dagko kay nga imong gipas-an. Pero nga akong isiguro nyo, Ikson, maon eh, wala na nahitabo nga walay pulos kung dili na nay purpose. This time, dili lang na ito masabtan nga nung gitugot na sa Ginoo. Pero ako mong nasigon, pasalamati si Lord. Worship God in the midst of your storm right now. Dahiga ang Ginoo. Igsoon, na'y katuyuan si Lord. Nasa plano. O gayang plano, kanunay ko na maayo. Karon di pa lang ni mo nasabtan, labi na nasakitan. Dili pa na ni mo masabtan at first. Labi na presko pa kayo. Labi na, kanang di ka kadawat ba, no? Na-disappoint ka, no? Kay grabe imong effort, gi-exert. Dako nakagasto or grabe ang imuhang effort sa inyong relationship niya, nagbuwag mo, basta something. Ingana Ikson, no? Di ni mo, ang tinuod mao ni, dili ni mo ma-recognize, ma-realize ang purpose ni Lord once naka-focus ka sa pain. Once naka-focus ka sa disappointment. Once naka-focus ka sa sakit kayo nga nahitabo nimo, dili nimo ma-realize nga naay purpose si Lord. But igsoon ako kang gidasig hangad lang sa taas. Salig sa Ginoo tan-awa si Lord. Diha nimo ma-realize nga i-comfort ka. Ma-feel nimo ang comfort ni Lord nga nara ko diri anak. Wa ti ka pasagdi hour ko sa imong situation. Amen. Anak ayo kabalaka kay nara ko. Usay di na nimo mabati. Usay di nimo ma-feel nga He is our shepherd. Dili nimo ma-feel nga He is our loving Father. Why? Because we are focusing on that situation nga nasakitan tag maayo igsoon. Amen. Mo na nga again, akong ikadasing ninyo igsoon. Ayaw lang complain, ayaw og question na si Lord kun dili pasalamati ang Ginoo. And then focus niya dyan, and then just praise God, no? Daiga ang Ginoo, awiti ang Ginoo igsoon unya. Kay mao ni timan pwede na di mahitabo nimo. Kung naamo karon sa situation nga nasakitan ka, ang akong ikasulti mao ni, pwede man na dili itugot ni Lord. Pwede na di mahitabo nimo. Apan gitugot lang na ni Lord tungod kay naa siya plano, naa siya katuyuan igsoon. Ug ang iyang katuyuan igsoon para rin na sa kaayuhan na to, no? As what I have said, sometimes blessing ni Lord disguises as pain at first. Or it is disguises as disappointment at first. Pero behind anang disappointment nimo, behind anang pain, behind sa imong struggle karon, behind anang kasakit na imong atubang karon, naa di ay nagpahipi nga talagsaon nga grasya ug panalangin na ay breakthrough. Amen. Kay si Lord Ikson walay itugot nga makadaot. Basta iyang itugot, makaayo. Basta tugutan gali na kay tas-an, makaayo gina sa unahan. Makahatag na to or maghatod na to na sa hayag nga ugma. Igsoon, nagsimba ta, nangalagad ta o Ginoo nga perpekto. So in other words, kay perpekto man siya, wala siya masayop pagtugot sa imuhang kasakit karon. Moingon ta, Lord, kung gugma ka Ginoo, ayaw nga naa si Lord. Kay si Lord Dios tawo ta. Bisag unsaon na to pildi ta kay siya Dios. Kay bawo siya unsay mas maayo na to. Amen. Again, walay itugot siya nga makadaot. Ang atong Dios perpekto, dili siya masipyat. Gitugot niya ang pain, kasakitan, disappointment, loss ba? Loss natay losing our loved ones or something, our friends, ikson. Si Lord perpekto. As what I have said, pwede na di mahitabo, pero gitugot niya kay na siya plano.
This time, pasalamati ang Ginoo. According to St. Paul, in everything give thanks to the Lord, for this is the will of God through Christ Jesus. Sige ko na. Tanang panahon, no? Tanang pangitabo, pasalamati ang Ginoo. Igsoon. Challenge kay na. Amen. Kay usahay igsoon, lisod idahig sa Ginoo. Lisod iampo ipasalamat kay nasakitan ka pero gi-challenge ka sa Ginoo karon pasalamati ang Ginoo kay naa siya'y buhaton sa imong sitwasyon. Aware si Lord ana igsoon. Og once again, painumduman ta mo akong ikabili ninyo, wala siya itugot nga makadaot. Amen. Walay tugutan ang kahitasan nga ihatod tas kalaglagan kung dili makaayo na sa unahan. Dili lang ta kasabot sa sinugdan kay maora man na atong nakita pod. Apan ang unahan ug ang katapusan kay bawo si Lord igsoon. Again, this time i-enjoy lang. For me, proseso lang na. Proseso lang na mga igsoon. Ang ugang proseso sakit. Ka-remember mo ni Joseph? Before si Joseph nahimong gobernador sa Ehipto, sakit kayang proseso. Gitraidor, naidaghang disappointment, gi-frame up, pasanginlan. Pero ang katong mga kasakit ngayang nasinati, naghatod di ay sa promotion. So, ingana bitaw, again, ang atong teksto, niingon si Jesus ni Pedro, Draw, Peter, sa karon dili pa nimo masabtan, nganong ako ning buhaton. Apan pohon, inyo rang mapamalandungan, nga alang denis kayuhan. Amen? So, ingana si Lord. Again, wala ko kay balo igsoon kung unsa inyong mga struggle karon to all of the viewers right now. Wala ko kabalo kung unsa inyong mga pagsulay. Unsa inyong gipas-an karon nga sakit kay bugat kayo. Pero timan ini igsoon, pwede na di mahitabo ninyo. Apan gitugot ni Lord. Ayaw lang pangutan-a si Lord. Ngano man, no. Submit lang. Gitugot ni Lord. Ngano man. Sa unahan, na talagsaon ani. Nga panalangin. Talagsaon nga pabor. Talagsaon nga grasya. Nga makaingon kag mauday Ginoo nga imo ning gitugot giandam lang ko nimo. Yes, ingana si Lord. Again, dili gyud na siya masabtan kay Ginoo magud siya tao ra ta. Dili na to pwede, dili ta katupong sa iyang kaalam. Mao na nga kung naglibog ka karon ayon lang pugsa og tugkad kun dili pasalamati ang Ginoo. Kay sa likod nining tanan, matud pa ni Pablo Roma 8:28 sa tanang butang, sa tanang panghitabo na ay katuyuan ng Ginoo. Amen. So unsa man ang iyang katuyuan sa imong kahimtang karon? Nasayod ko nga maayo na sa unahan. Apan karon igsoon, pasalamati lang si Lord. Daiga worship God in the storm. Kay sa likod niya ining tanang mga unos na ay panalangin nga mobanos. Ang unos igsoon mga bagyo mulurang ra na dili na mo hangtod. Amen. Balikan ta mo sa nahitabo ni Jesus sa mga disciple, no? Si Jesus katubang natuog siya, ako ning balikon ha. Si Jesus natuog, unos, kusog kay pero siya nagpatulog-tulog ra di ay. Nagtuo ang mga disipulo nga natuog siya, tinuod pero wa. Matong ilang ipukaw magtutudlo. Jesus, wala ka ba kay balo nga nahapit na ta malunod? Di ba? Pero wala sila kay bao nga si Lord. Nagpatugtog ra. Gipanid-an lang sa Ginoo ang ilang pagtuo. Di ba? Matong pagbangon ni Lord, ingon siya, pagbarog ning barog si Lord igsoon, niingon si Jesus, hunong. Mana! Hunong dayon. In other words, ang unos, mulurang na na. Amen? Kupot lang sa Diyos igsoon. Kupot sa Ginoo igsoon, nasa katuyuan. Kanang imong unos karon, mahimo ra nang panalangin, breakthrough, promotion pohon. Padak-ay mong pagtuo igsoon, timan ini, wa ka pasagdi sa Ginoo. Si Lord aware sa imong situation ug timan-i anak kaniya. Kay bawo siyang naghilak ka. Kay bawo siyang nasakitan ka. Kay bawo siyang gitraidor ka. Kay bawo siyang gireject ka. Kabalo si Lord ana ug di siya kaagwanta ana. Pero iya lang ang gitugot. Amen. Mao ni timan-i there's always a rainbow after the rain. Amen. Kupot lang igsoon. Kupot na ipaglaom. Taliwala sa mga dag-om. Magampo ta. Hallelujah. Lord, thank you so much for your message, for your word.
Tonight, this evening, salamat sa imong mensahe nga imong ipahinumduman, Lord God, nga ingana jud ka. Sometimes imong i-allow mga disappointment, sakit kaayo nga mga sitwasyon nga maglibog mi wa mi kay ba we are in trouble, Lord God. Pero Ginoo, normal rin na nimo usahay, itugot na nimo Ginoo. Nya dili mi makasabot tungod kay tao lamang mi Ginoo. Ikaw Dios. Apan sama sa imong giingon ni Pedro nga ningingon ka Ginoo nga dili pa namo masabtan sa karon. Apan puhon amo rang masabtan ngang imong gibuhat di ay. Imo nang gitugot kay para sa among kaayuhan. So Lord God, I pray to all of the viewers right now Ginoo. Tanan mga nagtan-aw karon nga naa sa mga sitwasyon nga naglibog sila. Nga wala lang sila kasabot Ginoo, nasakitan sila. Nga nangalagad man to sila nimo pero nganong nahitabo nila, Lord God, I pray comfort sila. Butangi og paglaom ilang dughan karon Ginoo nga you are in complete control. I-comfort sila, gaksa sila Lord God. Kay nasayod kami nga imong mga gakus Ginoo makapagaan sa among pag-antos. I pray Lord God wisdom nga masabtan nila Ginoo imong tumong, imong tuyo, why you allow that to happen Lord God. Bisan sakit kayo, painful kayo Lord God, but nadyo kay purpose Lord God. Wala kay gitugot Ginoo. Nga walay hinungdan, walay pulos kung dili naay purpose tanan nimong gitugot o para na sa among kaayuhan. Lord God, pahinumdumi kami. Labi na mga viewers karon nga naa sa mga struggle, pahinumdumi mi Ginoo nga ikaw nga Dios perpekto, nga basta itugot nimo di na makadaot kay di ka masipyat Ginoo. Wala kay itugot nga nasayop ka, gitugot nimo sakto ka. So Lord, salamat. Nga usay bisag dili na mo masabtan ang imong plano kay sakit kaayo pero praise God gihapon, salamat Ginoo. Nga imo ming higugma. Salamat Lord nga ikaw nga Dios milagroso. Salamat Lord nga ikaw nga Dios Ginoo, Dios sa panalangin. Ikaw nga Dios nga full of surprises Lord God. But at the end of the day, naday nagpahipi, nagpaabot nga breakthrough, panalangin, pabor, grasya nga gikan kanimo. Lord, again, salamat. Kung namay nagtanaw karon nga nasakitan, Lord God, ayuha Ginoo. Na sila in pain sila right now, Lord God, emotionally, Lord, i-comfort. Ayuha Ginoo. Unya pasabta sila nga naa kay katuyuan sa tanang pangitabo. Lord, thank you. Salamat sa imong mensahe. I pray Lord nga kaning mensahe nimo karon makahatag na mong motivation nga padayon mi, abanti lang mi Ginoo. Abanti mi bisan unsa ka kusog nga unos. Dili mi mo atras, dili mi mo balik sa agi, dili mi Ginoo mo backslide, dili mi Ginoo mo blame nimo, mo complain or magbagulbol kun dili abanti mi og magpasalamat mi nimo Ginoo. Nga dili lang mi magpasalamat sa panahon sa namis kalipay kung dili bisan sa mga unos pasalamatan ka namo kay maayo jud ka. You are good Lord God. Sa tanang panahon maayo ka. Walay sitwasyon nga dili ka maayo. Bisan ang sitwasyon dili maayo pero maayo gyapon ka nga Dios kay perpekto ka. Wala ka masayop nga imong gitugot ang mga panghitabo Ginoo. Lord, thank you. Salamat kayo. Dalaygon ka sa imong pulong Ginoo. Unya, I pray nga amo jud ning i-apply Lord God. Salamat sa kalinaw ang imong gipasinati namo karon Ginoo. And Lord, I pray right now sa tanang viewers Lord God, tanang nagtan-aw Ginoo. Bisan asa ni makaabot Lord God, unsa man ilang gipas-an karon. Unsa man ilang mga struggle, ilang mga pain, ilang battles Lord God. Tabangi sila Lord God. Tagaig dugang kusog Ginoo, dugang kalig-on Ginoo. I-comfort Lord God og unsa man ilang mga problema karon Ginoo, magpakita kag solusyon. Magpakita kag kasulbaran Lord God. Kung unsa man ang ilang mga giatubang karon nga nagkinahanglan sila og milagro, asa nga area dapita silang kinabuhi nga need nila ang imuhang pagpanglihok Lord God, mulihok ka nang dapita, walay matago nimo Ginoo. Mamuhat ka nang dapita Lord God. Imong ipasinati, ipabati nga ikaw nga Dios milagroso, kay bulungan ka. You are the God of surprises Lord God. Puno ka sa mga surpresa Ginoo. Og diha kanimo Ginoo nay milagro kanunay. So Lord, I pray again sa tanang mga viewers karon, unsa man ilang giatubang karong mga unos, mga challenge Ginoo, gaksa Ginoo, hugot Lord God, i-comfort Ginoo, panalangini, labaw sa tanan Lord God, pasabta, tagay kaalam nga langit nun, aron makasabot sila sa mga panghitabo sa ilang kinabuhi nga naa day maayo, na kay katuyuan sa unahan ug wala kay itugot nga makadaot kung dili makaayo yun sa umaabot. Salamat kay Holy Spirit, thank you so much. Lord God, niningtak na mo ang puno ng kadaugan, ang puno na mong kaluwasan, kagawasan, kalinaw, kalipay, nga imong ipasinati ka na mo Ginoo.
Dalaygon ka. Salamat kayo, Amahan. Mao kini among pag-ampo, among giangkon daan ang kadaugan. Gipasalamatan namo kinidaan, Ginoo. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Ginoo ug sa iyang presensya. And this time akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Nagdali-dali ko igsuon kay murag mag-prepare na mi. No? Again, thank you so much mga igsuon. Yeah, see you again next time. Dili ko musaad og kanusa ako mobalik no basta maka-absent tag live. Ugma igsuon biyahe na mo, iampo lang ko. Pero magsige kog ampo ninyo. Ugma youth camp speaker ko sa Pitogo. Diri sa Bohol ra igsoon isla ni siya. Speaker ko tomorrow night sa mga batanon, and then the next evening pag yun, sunod ugma speaker na po ko 2 successive night speaker ko. So wala ko igsoon ugma ug sunod ugma. Kay na ako sa laing dapit. Pasensya na mo no, dili ko maka live no, maybe maggama sir kog mga reels, mga short videos, basta pasensya na mo igsoon unta makasabot mo, basta sunod nga higayon makakita na po kog higayon igsoon mag-live na punta no. So again, that's all for tonight. See you again next time. Mga brad na ko diha, lunglib ta kanunay brad, uban sa grasya sa Ginoo nya, amping ta kanunay, dali na klaro kay muduol ka diri lingkod sa diha na tanawa hapit na naigo. Okay, so that's all for tonight. Igsoon akong pag-ampo nga sa atong pagpahulay everyday no, nga ang Ginoo mag-uban ka nato iyang pambor, iyang panalangin, iyang grasya, kalinaw, kalipay. And of course, I want to encourage everyone nga continue to mention your friends and loved ones in the comment section. Bisan sa mga previous videos na ko igsoon para makakita sila. Onya, I want to encourage everyone also to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Okay? So, thank you kayo no. Again, mga subscribers, thank you so much. Followers, new followers, welcome kay mo diri. Mga viewers and tanan-tanan, mga star senders, thank you. Basta salamat. Naamo sa akong pag-ampo kanunay. Dili man ko makita ninyo mag-live ugma og sunod ugma kay wala ko diri karon. Wala ko dito sa balay na mo kay naayot camp, appeal ko, speaker ko nila, pero igsoon naamo sa akong prayer. Amen. Naamo sa akong prayer kanunay. Amen. So that's all for tonight. Good night everyone. Ang ako'y kabilin sa kanunay, ampo lang ta niya. Umanan sa pag-amping. Himaya og dungog akong ibalik sa itong buhi nga Diyos. Okay? Keep safe everyone. God bless, God bless, God bless mga igsoon. To God be the glory.